Kita ug ipakita kanimo kung diin mo sunod sa sunod. So, sa Bible, Romans 5:3, padayon sa paglaom ug dili lamang ingon niini kun dili nga nagahimaya usab kita sa atong mga kabul-anan. Sa hibaluan ta nga ang kabul-anan nagkabunga ug kalig-on. So, mga kaigsuonan, kung ang atong pag-alaga sa Ginoo nagabunga, kita lig-on o nakitay paglaom. Madayon sa Romans 5:4, kung ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan o pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. So mga kaigsuonan, dili kita magabunga kung walay pagsulay ka nato mga trial sa atong kinabuhi. Taluod na. Muagi jud ni sa ato. Murag magaturi jud ni siya dili jud nato kalikayan ang mga pagsulay mga trial sa atong kinabuhi. Kay aron gikan sa pagkasinulayan magabunga kita sa paglaom mga kaigsuonan. So another verse Hebrews 6:19. Nga akong gibatunan ingon sa sinipit sa kalag usa ka paglaom nga may katinuan ug malig-on ug nagasunod ngadto sa sulod sa tabi. So mga kaigsuonan mo ni ang atong paglaom kinahanglan nga malig-on kita aron kita makasugat sa pagbalik sa Ginoo. Another verse Psalm 135. Nagahulat ako kang liuba ang akong kalag na tuon Diyos. 3. Usog sa mga langit sa mga panagbami sa yuta. Kalimutan o personal na mga away, paglaom o padayon. Subisan pa sa mga panagbami, sulod sa iglesia, sa sulod sa pamilya, at ang solusyonan, pinaagi sa padayon lang kita sa pag-alaga sa Ginoo.